Arraignment sa kaso murder batok kang Renato Lienes sa kinsa miangkon nga mo'y mipatay kang Kristen Lee Silawan na uswag. Si Luan Mirondina sa report. Pasado alas 8 ganihang buntag, miabot ang 42 anyos nga si Renato Lienes sa sala ni RTC Judge Branch 70 Christine Moga Abad. Mga sakop sa BJMP Lapu-Lapu na ang mi-escort kaniya dungan sa ubang mga dinakpan sa laing kaso. Wala na siya magsulob og bulletproof vest ug bago usab ang iyang tupi, hinungdan nga wa dayon siya mailhi sa mga sakop sa media. Lakip sa mitambong sa arraignment, si Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon kinsa mo'y mibarog nga nominal complainant. Sa gihapon, wala mi patimaw sa arraignment ang mga ginikana ni Christine Lee Silawan, lakip na ang mga kabanay sa akusadong si Renato Lienes. Wala tuguti sa huwes ang mga sakop sa media nga makakuha og hulagway o video footage sulod sa sala sa RTC Branch 10. Miabot na lang og alas 10 sa buntag apan wa pa gihapon mi patimaw ang legal counsel ni Lienes. Hinungdan nga nahukman sa huwes nga iuswag na lang ang arraignment ngadto sa Hunyo 7. Na punto niya kung iyagi istorya si Atty. Degulasyon nga mo i-continue niya nga lawyer, pwede gihapon. Pero I think wala na niya i-continue kay he was confident nga when he appear next time sa court, makakuha na gud siya. O plead guilty na siya. So what did siya lawyer Wala mo to nga ang court ganiha nag-decide nga tagaan siya og kanang pro bono as required by law. Pag build up sa kaso katong gi-file sa pulis, ang PAW may assist adto sa pulis. So di sila ka-represent ni Lienes sa court on the ground of conflict of interest. Mao na giingon ni judge ganina, probably mo siya sa Mactan Island Lawyers League nga mo represent kang Lienes para anang hearing niya sa court. Apan gipasabot ni Lienes nga aduna lay nahitabong miscommunication nila ni Attorney Manuel Degulasyon, hinungdan nga wala kini makaabot sa gikatakdang oras sa arraignment. Si Degulasyon gihapon ang iyang abogado sa kaso. Kami kuan sa Korte sa Opsdon. Tunto siya kanto, lapitan niya diri man day. Wala siya kapas, wala siya kabot sa kuan. Giswayan sa Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Attorney Degulasyon apan sa pagkakutlo ning balita wala pa siya motubag sa among mga text ug tawag. Sa pikas bahin, gikonpermar ni Lapu-Lapu City Mayor Paz Radaza nga nadawat na niya ang report gikan kang Lapu-Lapu City Police Office Director Police Colonel Limuel Obon sa 5 ka mga informants nga dako og natampo sa pagkasikop ni Lienes. Apan kay nauswag man ang arraignment, nahukman usab sa mayor nga idungan na lang sa adlaw sa arraignment ang pagpagawa sa reward money. Hayan sa Hunyo 7 na pagkahuman sa arraignment, gikatakdang i-release sa mayor ang 1 ka milyon ka pesos nga reward money ngadto sa kapulisan ug ang kapulisan na ang moapod-apod niini ngadto sa ila mga informants. I was really bent for the police nga ang reward kay sila man gyud naghago og maayo ang atong kapulisan. So mao na siya atong maingon, but we will just have to wait siguro og unsa ang katong sa atong kuan sa arraignment kay mas mo close man gyud hinoon to sa kaso nga sakto gyud nga kuan kay giangko naman na siya daan ni Lienes. We want that to be received directly ng kuan ng mga recipients. Uban ni Rinan Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.